Okay, so good morning, class. Please lead the prayer D. Amen. So, before you sit down, please pick up the pieces of paper under your chairs or any sorts of trashes. Please pick it up and arrange your chairs properly. Alright, you may now take your seat. So, last meeting, ang atong ginahimo is, nag-introduce ra mo sa inyong kaugalingon since bago lang ga-start ang atong school year. So, gihatagan po ta mo og task which is to write sa inyong expectation nako as your teacher and also sa atong subject which is Mathematics 9. So, today, we're going to start our discussion and we'll explore some concepts nga kinahanglan ninyo para sa atong future pa nga mga mga future pa nato nga mga hisgutanan nga mga topics. So, this is the foundation or the basic concepts. But before that, before we are going to start our discussion, so let me show you a few things. So, unsa inyo hang na-observe sa tip ani nga pen? So, yes, very good na ay point, or if imong ana ang kanang pen, maka-create siya og dot or point. So, what about this one? Unsa inyo hang nakita sa edge ani nga notebook sa kani? Yes, very good na ay line. How about sa flashlight? So, kinsa ninyo diri ang nakakita nagsiga sa flashlight? Of course, so kita siguro tanan no nakakita na og siga sa flashlight. So, unsa inyo hang nakita or na-observe sa siga sa flashlight? So, asa man nagikan ang siga? Yes, very good na nagsukad sa flashlight, of course. Then asa man taman ang siga sa flashlight? Asa man siya kutob? So nainiingon no nga kana ang di na kuno musiga ang flashlight kung lowbat. No, so dili lang nato i-consider ang lowbat ato lang i-assume nga full charge ang ato ang flashlight. So asa man taman ang iyang siga? So wala ta kabalo no. So these concepts that we are going to talk about today will help us understand the world around us. So we'll explore how geometry starts with just few ideas but powerful one. So our lesson objective is at the end of the lesson, the students will be able to illustrate and describe points, lines, line segment, rays, angles, and planes using geometric models and notation. So, ang twist is, di lang ko maghatag sa inyo og mga definition lang or akong ihatag ninyo ang mga notations, but I will allow you to visualize aron inyong makita kung unsa ang kalahian ani nga mga basic concepts ug unsa sila ka related sa usag-usa. So, magamit ta og Geogebra for that sa ato ang discussion today. So, let's get started. Okay, so na-open na nato ang ato ang Geogebra no. So, ang una is ang point. So, what is a point? So, a point is a location in space. It indicates position. So, it occupies no space of its own and it has no dimension of its own. So, ang kaning point, nag-indicate ra jud ni siya og position. Wala siya kanang gina-occupy nga space and wala po siya dimension. So, meaning, dili siya ma-measure since wala man siya dimension. Wala siya length, wala width, wala po siya height. So, aron ninyo makita kung unsa ang point. So, ato ni illustrate diri sa Geogebra. So, butang natag usa ka point. So, kana, point A. Then, ignotate nimo ana. So, I'll try to write it using a pen. So, ignotate nimo ana, butang lang ka og point. Dayon, letter A. So, ato lang i-assume no nga point na siya, kaya dili man siya ma-perfect. Yes. Then, pwede pud ta mo puno og butang og point. So, point B. Ay panglitan, kana mo butang tag point B. O, same nang gihapon, inignotate na to, but nga na nato og point. Then, capital letter jud atong gamiton per me. Capital B. No, so, ing ana ra ang point. So, easy lang kayo, no? No, so, next is, ang line na pud ang ato ang ikuan. Ang line na po, so din ang line. So, a line is a set of continuous points infinitely extending in opposite direction. So, it has infinite length but no depth or width. So, ang kaning line, ang gingon diri, ang line kuno is a set of continuous points na nag-extend infinitely in opposite direction. So, meaning, extend siya to the left and to the right. So, ang kaning line sa DI, wala siya beginning, wala po siya ending. So, inyong makita itong illustrate. No? Kung nagtadiri og 2 points, so, mauna siya ang line. So, kung atong tanawon, atong nang ipalayo, para makita ninyo kung asa jud taman, no, kay gingon man nga both ends kay basin og kanang dili day tinuod. No, so digi na to mahibaw-an kung asa siya taman ra. No, kay nagdugol na to atong points but wala na to nakita kung asa siya taman kay ngano man infinite man siya. So inignotate na to ana sa ato na pong i-write using a pen. Inignotate na to ana, mo na ra ta didto nga line AB. So na siya arrow sa ikbaw, then AB. So ang kani siya class is pwede siya ma-interchange ang B ug ang A. Kay since line man siya, dili man magmatter ang order inignotate nimo kay both sila extending man to the opposite direction. So, ma-extend siya to the left and to the right. So, pulo sila infinite. So, okay ra og mabalik eh. Infinite man sila duha. So, wala na dyan na siya problema. So, atong i-delete. Next one, ang ato ang next is ang line segment. So, unsa din yung line segment? Line segment is part of a line with 2 endpoints. So, ang kanilang line segment kay part siya sa line. So, kung ang line infinite, unsa sad ang line segment? So, ang line segment kay naman siya 2 endpoints, meaning na siya beginning, na pud siya ending. No, so, dili siya pareha sa line nga infinite. So, ang kaniyang line segment is na siya beginning and na siya ending. So, aron niyo makita ito kung illustrate. So, pili lang tag point A to point B. So, sa inyong nakita, nagid siya endpoints, di ba? So, na infinite siya. So, atong i-notate, ano na ni siya pagsuwat. So, same naghihapon ana, na siya point A and B. So, inignotate nimo butang lang kag line, then butangan nimo og point ang isig katumoy, then but nga natog AB. So, ato lang na i-assume nga mga point na siya inignotate. So, ang kanipod, pwede gihapon siya mabali kay since sila duha is finite man. So, pulo sila na ikinutuban. So, pwede ra gid siya mabali inignotate nimo. Pwede ra sad na nimo himuon siya nga line segment BA. No? Pwede sad ina na line segment AB. No? So, next, basang i-delete.
So next is array. So ang ray, unsa man sa ni ang ray? So it begins at a point and infinitely extends in one direction. So ang ray is nagsugod siya sa point and then ang iyahang ang ray is na-extend siya infinitely in one direction, meaning ang ray na siya beginning pero wala siya ending. No? So pareha sa siga ba sa flashlight nga kung giingon ganihang ang siga sa flashlight nagsukad siya sa flashlight mismo, sumoto ang point. Then ang iyang ray nag-extend siya nga wala ta kahibawg asa tama ng siga sa flashlight. So ingani pud ang ray. So atong i-illustrate aron mas makita ninyo. So ang ray. So pili lang ta og 2 points again. So di ba? Na siya usa ka point nga nay-end, then ang usa is infinite na. So this time inignotate na to ani dili jud ni siya pwede mabalik. Kay ngano man ang usa infinite, ang usa finite man. So inignotate na to ani point, then line, then arrow, then AB. Dili jud na nimo siya pwede muon nga BA since dili naman na sila same. Kay ang point A mao man to ang beginning, then ang B mao na to ang ending. No? So next is angle. Angle na ta. Yes. Wait lang ha. Let me delete this first. Asa naman tong delete na wala naman siya. Tara. Yes. So next is angle. So unsa man sad ni ang angle? So angle is formed when two rays share a common endpoint or gitawag nga vertex. So ang angle kuno is two rays nga na-form. Nga naa siya common endpoint nga gitawag nato og vertex. So aron ninyo ma-visualize, magkuan ta og point, then according to the definition, kuan daw siya kanang nag-share siya og common endpoint nga duha siya ka ray. So ato ang magkuan lang tag tulo ka points and then ato siyang i-connect using array. So from point A to point B, then from point A to point C. So sa inyong nakita, ang line sa na array, di ba? Nag-share siya og common vertex which is ang vertex A. Then extend na dayon na dito ang line, wa ta kahibawg asa na taman, then from point A to point C, then extend na dayon. So ang kaning ang angle, dili ang line may atong gi-measure, kun dili kung unsa ka lapad ang buka sa angle. So atong gina-measure ang kini siya. Kini. Pila may kana ang measure sa iyahang buka ani. So meaning ang buka niya finite, no? Kay ma-measure man nato. So mo na siya ang angle. Sa just think of it as kana ang pareha bitaw sa clock. So di ba naman ay duha ka hand no, ay short hand, ay long hand. So kung imong tan-awon, imo lang i-assume nga ang kanang long hand og kanang short hand kay infinite na siya ang line ana niya, then ang ato lang gi-measure is ang buka ra gyud sa kana nga mga hand sa clock. No, so mo na ni atong gi-measure just like this one. So inignotate ra pud nato ana. So inignotate nato, okay? Let me write it using a pen. So putang ta na direct lang angle B A C, no? So ang ana mo na siya ang angle. So ang buka ra gyud sa ray mo ato ang tan-aw. So next is a plane. Next is a plane. Wait sa ato sa ning delete ang everything. So next is a plane. So unsa di ang plane? A plane is a flat surface that goes infinitely in all directions. So you can travel in the x direction or the y direction. So ang plane kuno is two-dimensional kay since naman siya x and y, and ang surface nagkuan siya infinitely in all directions. So atong i-illustrate aron inyong makita. So magkuan lang ta og point. So upat ka point. Dayon atong i-connect using a line since gingon sa definition nga it goes infinitely in all directions. So from point A to point C, point A to point B, point B to point D, then point C to point D. So sa inyong nakita, di ba nag-extend siya infinitely. So mo na ang plane. So inignotate na to ana niya. Butang lang ta diri. Drawing ta og plane. So assume na plane, then plane ABDC. So ABDC. So inignotate ninyo kanang tan-awa sa ninyo nga mag-connect siya. Dili pwede nga mag ABCD mo ani, ABDC kay since ang B wala man nag-connect sa C. Sa D man siya ni connect, so ABDC. So kana. So if mangutana mo, ang triangle ma'am, ang square, matawag ba na nato siya og plane? Ang answer is no, but it is part of the plane. So di ba tan-awa ninyo, di ba murag na rectangle diri no? So kung wag tangon tani mga nag-extend na line, no po magyud siya og rectangle. But since na may nag-extend na line, so dili siya rectangle, no? So ang kaning mga rectangle, square, mga polygons is part lang ni siya sa plane pero dili gyud siya matawag na siya mismo ang plane. So that's it class. So now may mga pangutana regarding sa ato ang discussion karon. So I guess wala man no. So unsa ganito ang point? So ang point walay dimension no, wala siya length, walay width, walay height. So unsa ganito ang gina-measure nato sa angle? Ang buka niya, no? So since kana ang nasabtan naman ninyo ning mga key concepts, so ang ako ang task nga ihatag sa inyo is that kana ang based on sa atong discussion karon, kanang using 1/2 crosswise inyuhang i-differentiate ang unom ka concepts. Inyo i-differentiate ang point, line segment, rays, angle og plane. So inyo nang i-differentiate. So kung mo na bahala kung saan ninyo pag-differentiate, pwede mo mag-use og Venn diagram, pwede mo mag-compare and contrast, pwede sad nga in paragraph form or bullet form, or inyo ba ikuha ng similarities and differences nila. So kamo na ang bahala kung saan ninyo pag kanaang differentiate. Then di ba inyo man ang isuwat sa 1/2 crosswise. So submission ana is next meeting. Then iniguman niyo og submit anang inyuhang inyuhang paper kanang
natay presentation nga himuon para makahibaw ko if you really learn the concepts. Kay if wala, then ato ang i-review aron mas masabtan. Kay ngano if dili gud ninyo masabtan nga concepts nga kanang basic pa ni siya, mas samot inig mag-complex na ang ato ang discussion. So maglisod na mo og kuan. So mas nice nga kung karon pa lang ato nang masabtan ni nga mga concepts. Kay aron kung lisod na ang mga concepts, dili gid kayo ingon nga maglisod ta. So thank you so much class for your participation and cooperation, and I hope you learn something. Always remember nga kanang basic concepts just like this one are really important, no? Kay kani sila nga mga concepts, this will give us kana ang the foundation sa mga concepts ang kinahanglan nato, most especially in dealing with the complex one. So dapat ato ning kat-uno ni nga mga concepts kay aron nga ug mag-deal na tag mga complex concepts, much easier na lang para sa ato. So thank you so much for your time. Goodbye class.